Oh. Eh. Magbay, magkini mas. Tingog ba? Kaya lain ba? Aptal tas lagi ah. Tingog na. Kuwang ba? Magbay, lagi oh. Tuy-tuy ba man eh. Walang nila so. Eh, gawal ya. Sakpan ta. Wala ka ba? Aga Pilip ya. Bisal ako may kimamba ko. Yo si yo yo habuk ya. What's up mga waipulos? Karon kay manguha mig mangga sa silingan ron kay lamig ikaw mangga kay daghang ig bunga. Nanghirigay na yung sugot. Na karon lakaw man. Sakto kayo kay operasyonan. Operasyonan. Ana. Nga, saan? Kana, nguha ta. Oo. Sanay mo sa Sa atong upload mo to. Sige. Let's go. Ako'y kat-kat dong. Bantay spilit ha. Kasi mabot o kalit ha. Masuko ba din to tayo? Lingi-lingi lang ha. Ay lagihok kasi mabaw sa lanas ya. Sinyas lang na siya. Iya ba nang dagkobot? Tagko lagi itong kaon lagi. Upangan. Magbay mo yung bangwaw. Karaan man to. Dagko, di ba kaya nagbungaw? A few inches later. Steam kabaan. Sulit natin karakin to eh. Uy. Dagan tagwa. Hala, tara. Magbay lang. Maya na eh. Magbay tayo. Ta, kasal Nga. tayo. Palitan na ta. Palitan to kuyap dayon. Pairik. Sumay buta ka naman si mo pinanitan. Karno ko na ko, pairik na ko. Budik klaro gamit siya budik virus dahil. Eh, sando. Ah, check up na mas. Ubo mo ka. Nagmisi ako sa. Wala mo lagi. Tos balay lagi ang pilar. Pakuha ko kung dandanan. Ano to? Dapat ba? Nagbira to? Hindi mo. Tingnan ko butang sa rinula. Ano ba? Ulo. Basta Pyrex. Pyrex. Ulo mo masukatin. Ha? Ulo mo hurot na nagahay. So. Sagon ko ni. Dungaging suka. Ulo ka tulala. Kung ka na ba? Luto kay ba? Ping kung kayo. Bakbaka na. Baka isin kami ni. Wala nga eh. Wala nga na eh. Kana bitong ikaw ninyo bitong mura bitong mo gahi yung diyog. Ang feelings ng nana ba? Sulay naman na mga pulos. Feelings. Ito eh. Digo. Wala nga na eh. Puludong ko, yapil ba? Mungkin. Oh, puludong. Lumayan yung viewers ko. Kuba ang nga gare. Aktingi po dong. Gili niya. Gili niya. Alam kayo. Wala kayo ginoy. Gimana mo lang. Incano. Teka lu. Ting ning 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 ning. Udah makan. Pati si kan dia bos. Untuk dia kok bos ke halang kamu gitu. Enggak memang. Betul rin tingog ba? Ikat mo na ninyo among. Hindi lang magkat lagi. Udah pangkat lang yung sapo, mangka. Kana, di ba? Bagay kayo pink.
pink pagi sulod ba? Bakaon ta to. Tahupan mo na. Mainit, halang kayo. Paningot mo kita diri kinaon. Hindi mo na ilatan. Halang yung bilang siya. Hindi na mahurot oy. Tinanugan eh. Yung mga laog mangga dia ba? Kani, takto na sa inyo. Oh. Pre, Wow! kailan na tagdili okay oy. Ano ba yun? Salot. Bata-bata, servisyoy akong baso bata-bata. Salamat bata-bata. Matay. Nawala, manghalang. Wala. Hindi totoo yan. Inoy. Banat mo ta. Ano naman gaya ko ano? Apat dia? Plus. Kaya. Halang kayo. Ginawa na yun tayo bro. Oh, wala na. Hindi asin dyan. Yung asin. Umasin. Nga, babayin ta. Play ba play? Na. Nga. Galaway na mo. Kami kahilak nami. Nga, saan? Ina. Sana. Salamat, salamat. Please. Like. Follow. And share. Mga way pulos. Let's go! Eh ba? Wala, bra.